beautiful. Ngeren yo, what's up mga mania na po ang inyong higalang si Ponres Ponyek Baksan Ipid Hawo og Chikpin og uban pang mga lang mananapya o karon lain na po nga kalihukan sa kusina ang atong paghahimon karon kabayan sa pagluto og laing mga putay sa kabaw. So karon guys atong saksihan og unsaon paghimo ang gitawag natog tumahok og ang gitawag natog katiyo. So syempre among gipakita ang mga parts sa kabaw kung unsang partiya sa lawas ang pwede natong gamiton. So syempre muadto jud ta sa slaughterhouse kay didto man paghimon ang pag-ihaw ug samahan nila nga sige og tan-aw kay naghuwat pud sila sa ilang mga order para himuong kinilaw. Og karon na mikpik na si boss ni Parikondoy kay lagi muadto na samtang nilabay ko nga nagdalag palanggana og samtang nang lakaw na si boss nagyaw-yaw pa hay. Dajon lili sa palanggana aw unsa ta matik na. Og karon mang laktod na ta miditso na ta sa ila aron didto na pagaymon ang tanan natong lutoon aron na usa nga atong hugason. Watching! Kuyawang at sa ni boss. Oy, so guys, diyan nato makita mo nang gitawag natog tumahok tungod sa iyang porma murag atsa. Tumahok manggod ang tawag namo anang kambal nga atsa dito sa amo sa Africa. Hahay, bitaw. Og karon nagkuha na siya sa og puwel aron iputos sa bukog kay aron daw dili maapil og kapagod. Aw Og karon gitaktakan na sa iyang mga sikretong rekados nga pangtimpla nga siya lang nakabalo og unsa unya dayong alsa matik na. Og karon sa gawas sa takay diri ta magpabagad dadyong hinaw-hinaw sa aso aron dili ta mapaso ato sanang gipainit kadiyot aron masakto ang iyang temperatura kay kung masobra sa kainit wala tay mapunit agkay tora. Og karon nay giandam si boss kay diri daw ta magpainal og pagluto og samtang gipainit kadiyot dadyong haon sa sinugba nga atsa unja pinatana og pinangisi pa. Dadyong hatod sa kusina diara. Og diara gidot-dot na. So guys kana siya mo na final nga pagluto og sa laing term murag gisilyado ang unod para dili manggawas ang juice nga lami damo. Og diara mao na jud ni kay nagyaw-yaw na si boss dadyong simuhot og humot ba ingon pagtataron ako din kay wala pa sila. Og sa dihang gihiwa na ago mao na dyan ang pinaka-the best nga pagluto ka ng medium raw dadyong nami aoy pinapugga gamay unja napod sus kalami pa. Karon guys, transition sa takay kabahin aning laing putahe gikan sa Cambodia nga paborito sa akong amo mao ang gitawag og katiyo. So guys, wala jud ko alamag ani pero so palihog lang og tan-aw kay wala aw na man diha nakasulat man sa screen ang mga ingredients. So enjoy watching. Karon naluto na aw unsa pa hala hungit sa tuog higop sa wala dayon ang bida. Tanawa murag paminaw niya ibalik siya sa Cambodia og sige pa bira. Oh yeah.
Og dito natapos ang atong sugalanon karong adlaw og mangayo lang kog pasensya kayo daghang higayon nga wala ang usang bida aw og daghang salamat sa inyong mga kanunayong suporta og sa sunod magkita-kita rata. This is Ponrex Ray Kerme signing off. Bye bye. Mwah, mwah, mwah.